Musa eh. Mayong adlaw kanimo Trumpeta Bernie, itago na lang ko sa pangalang si Kate. Unsa man nga Kate? Birthday Kate? Baptismal Kate o wedding Kate? Cake day to, sorry. Kate day, Kate. Ako day si Kate. Na ako'y boyfriend nga dugay! Dugay! Nagyug kayo. Nga itago na to sa pangalang si Kevin. Ang saya apelido ni Enterprises. Itago na lang nato sa pangalang si Kevin. Dugay na kayo may mag-uyab. Sa kadugay na mo nga mag-uyab, tanan anggol nakita na namo. Tanan alom nakita na nako. Tanan lusay nakapkap na nako. Trumpeta Bernie sa among kadugay. Ang resulta bitaw, mura na yun noon, mignaday, magtrabaho pa man ka na ka. Magtrabaho pa man ka ka, day. Ay, oo, may. O siya man, kwaon ba ka ni Kevin karon? Busy na siya, may. Mag-taxi na lang daw ko. Oy, di ba mo bitaw ng rason nga nung nagpalit mong motor? Kay ka na iyang motor nga gagamiton mo na iyang paghatod sundo ni mo. Di ba tama? Maagid, may. O takaroon kay mo, nabantayan man ako nga. Muuli ka, magsakay lang kag taxi. O sahay, di na lang kay kakwaon. Siya naman na. Api ko bag nagkuha mong motor kay para sa inyong duha? Ay, ambot lang, may. Miski ako, sad, may. Kablo bitaw ka day. Kanang sa kadugay ninyo ba? Kanawang sa una, wagi paltos, hatod sundo gid pirmi. Sa unang panahon, kung pwede pa lang mag-atang na sa daan des gawas kay para si mo ha. Grabe gid. Gaoros-oros kayong gugma ninyo. Kadugay na kayo mo karon. Karon baragwa na halos. Sa una, before mo magkita, maligo yun, manutbras, manlugon. Karon, grabe, kung magkita mo, galaway-laway pa inyong aping. May ragin mong sugod na, saman, napa ba mo'y gugma sa usat-usa? Sa tinad-alay lang, ma, masanay akong pangutana sa kaugalingon, kay kung magkita, may mausay, makalimot ko man, ni amin ako sa iya, ma. Nah, mura na mo relatives. Kabalo ka, mo ginay problema bitaw sa tinod-anay lang. Pag sobran na galing mo kadugay sa inyong relasyon, sa kadugay sa relasyon, usahay ang problema, ang inyong pagtratar sa usat-usa, mausab yun. Mura na yun mo magsuon kadugayan. Inyo namang gipakita tanan, gihatag na ninyo ang tanan na mawala ng trailing. Tapos ano na ninyo? Day, doon na biya ka mag-30, day. Kano siya, day, ka magminyo, day? Magulat pa ka, mahimo ang bugas tag 20 kilo? Na naiskamanta ni BBM. Day, di na mada. Kaya gimadaday. O magulat sa mo nga, mutungan na ang mga espiritus, mga ghost project, kaya mo magpakasya na. Ay, gin mo pagdahom. Sa tinad-anay lang matama na imong gisulti, ma, eh. Agunaw na sa bitaw ko, mga. Nganong ingani naman akong ginabati nga mara na lang miog marag isuan. Barag wala na ikuan mabaka ng barag wala na bitaw. Thrill bitaw, ma. Barag dili na kaingon nga excited. Pero kung nangutana ka ma kung na may gugma, napaman siguro gugma po, ma. Pero maulang ka ng barag inahinay na nawala ang spark, ba? Sa una, before may magkita, kailangan bag-og yun akong panty. Karon, ma, di nagugkumamanti na lang, ma. No.
Ambot sa daan ni mo eh. Naglibog sa bitaw ko ma. Magstorya kung magtarong gud. Kaya mo siya na'y problema yun. Pagdugay na galing ang relasyon, maboring na dayon. Mao gyud ma, tama gyud ka ma. Tama gyud kasi mo nabantayan ma. Mao galing. Kaya kung nabantayan ba siya madugay ng relasyon, maboring na dayon. Lagi ma, tama ma. Kaya mo magina ko mabantayan sa relasyon. Basta madugay na galing, maboring na dayon. Ma, gabalik-balik na sad kasi mong storya ma. Mo na ginay mong sakit lately ma. Dili man kay ang ako manggod, basta galing madugay na ang relasyon, maboring na dayon. Ma, Okay. di ba gingan ta ka mga magtumalyo kag Shane Air Plus capsule ma. Kaya usahay ma, murag ingana nakakaroon ma, magbalik-balik lang kag istorya ma, tungod sa katiguang ni mo, murag ga memory gap na ka ma. Sige. Ay, sad ko kalimti nga. Tagay ko perminti og supply sa Shane Air Plus capsule. Kay kabalo ka kanang yung sitwasyon, mo ginako nabantayan. Pag madugay ng relasyon, maboring na dayon. Maoy, balik-balik maoy. Lagi ma, sige ma. Istoryahan na mo na ma. Akong ignon si Kevin na naman magstorya mig tarong ma. Kung sa mangyoy plano na mo sa usat-usa oy. Kay miski ako ma, kung ikaw gali ma, nagliso na kag sabot na samot na sa gyud ko ma. Nagliso na sa kog sabot sa among relasyon. Maayo kung magstorya mo. Kaya kung nabantayan ba, kung madugay na bitang relasyon, maboring na dayon. Ila ka na ibot ang tambutso. Sige. Sino mo? Ato na ko. Uy, kasi lang. Saan? Daot sa naman ta ni Kevin. Anong day? Saon na bitaw, ang imong dinaganan, hinay kaayo. Dugay kita makaabot sa balay. Kay tuyoon yun imong tuyok-tuyok. Hinay kay mo dagan. Kay para gyud mag road trip sa ta. Ano. Lalimang ka mo, abot ka sa balay diri, halos isa ka oras ang biyahe. Tamong balay, likod na ba sa opisina. Diba? Pero, karon paspas na kay ka mo dagan. Ay, dali na kita mo, abot na rin ta. Tapos sa una, paghunong natin sa balay, dagan pa kita chika-chika. Dugi kay kumunaog sa motor, sa istorya sa ta. Tapos, sa sige na itong istorya, kanang, sige pagitag lips to lips, ana. So, yupo ni mo akong dila. Kana, ana, bita. No. Ang atong mga words, dili klaro kay Before ko nimo yatod sa balay, di gid pwede nga. Di gid mag L to L. Wala gid chula. Ayar ko kam undang ko mangluspad na akong simod. Di ba? Dayon. So, pasabot ni mo, ana? Di man good kay kuan ba ka nang sa sugod bertamis kayo. Pero nganong karon nga nagkadugay na ta, barag wala na, napait na. Barag wala na tayo kuan ba? Wala na, ambot yun ay. Sorry na. Paselo ako. Paselo agad kay siguro dahil lang po ko yung mga gipang hunahuna. Kabalo na ka basig. Nagsakit pa si mama, napakoy gipang hunahuna. Sorry, you guys. Sorry,
Or, kabalo ka, dili ba ni tungod kay, di ba, kanang, sobra na kita ba ka, sa kadugay na to, murag, kampante na ta sa usat usa, pero ang ending, mura naman hinoon taog, mura na tag magsuon, murag, di ko kabalo, murag, nawala na ba ang spark ba? Palit na lang tag spark plug, ani. Dili man sad, pero, ambot ba eh? Pasaylo pero, na-miss na ko tong bag-o pata nga ang atong gugma tamis kayo. Karon, igo lang ko ni mayahatod, wala na, lakaw na ka. Sa una, kung pwede palang matagabi, mugi kong bisitahan. Ganahan ko sa una kay matagabi, makaihi, yung ko. Mureklamo ko to si mama kay nalata na lang ang banig. Pero, karon, ambot eh. Pasaylo sada. Ako sa bitaw, murag mo sa akong na-learn ba nga. Sa kadugay na to, murag, wala na ko ikuan ba? Murag, wala na ko ikatubag sa Nescafe nga kanino ka bumabangon. Sabihanes, ako sad, naglibog sad ko. At lagi pag-ibig ko'y tanging sa'yo. Daw, karon. Gani, kung imong naon, dool na biya ko mag-30. Kasamo biya mga babae. Pag dool na ka magka-30, burag alanganin na kayo ba? Dapat kani nga mga edad, minyo na. Ang ako mga batch, nagninong og ninang na sa bunyag. Ako diri, sa mani, oy. Dili na to ga-istoryahan kung pakaslan pa ba ko nimo or dili. Sorry kayo. Ikaw, sa may decision ni mo ni. Ang mga pangako mo, Ang pangutana diri, sabi mo'y ako. nagkahigugmaay pa ba ta? Sa puso mo, hanggang wagas di maglala. Mo'y di magbabago. Sa tinada na ilang, di sa ko kabalo. Mahal ko Tanawa, bisag ikaw galing, galisod ka nagtubak. yung iyo. Ngayon at kailan Call off lang sa siguro ta. ligaya ko Ikaw, namuan. sa imong pananaw, buka na isakto na to nga buhatan. I don't know, kaya ako sa di sa ko kabalo ko, napabatay gugma sa usat-usa or nasobraan na komportable sa usat-usa. Tayong dalawa Mausad lagi ba? pakinggan Ano sa man? Call off sa ta. mahal Ano sa may pasabutan ng call off karon? ko'y Sa generation karon ano sa man ng call off? Kaysa sa atong generation, ang call off karon man kanang dili ta uyab, pero di ta pwede magpatira sa uban. tawag na po. Sana'y lang Pangutan na daw na si Janjan Nawayan sa generation karon sa man ng call off. Bulag pero pwede tirahon. Sa man sa generation karon. Sa panahon ni mo Jonas, unsa man ang call off? Pag bulag, pero dili gina totally bulag. Pwede na makipag lips to lips sa lain, wala. Dili lagi. yung pakinggan. Ang problema sa generation karon unsa din ang call off? Wala sa ko kabalo. Pag-ibig ko'y tanging sa'yo. Basta kay, bulag ta pero call off lang sa. Lahat sa akin Pwede ba ko makipag-date sa lain na? mahalin Wala sa ko kabalo. ko. Sana'y Mangutana ta diya sa opisina ni Kuan, Dato Kabaring diya sa City Hall. Mangutana ta diya kang Karen Miro. Autentiko nga. Masa na ba yung style ron sa call off? nais ko'y magkasama. Pareha ba sa una nga bulag pero dili pwede mag-date-date sa uban, dili pwede tirahon. Dili pwede
bungkagon ang tinapok. Hindi O ang cool off karon bulag. Pero pwede mo tilaw sa lain. Tubag daw mo, ilang musik paminaw di habi. at lagi tatanda. Sige, Mahal kita, pag-ibig bulag lang sa ta. sa'yo. Cool off lang sa ta sa atong relasyon. Trompeta, Bernie! We decision. Oh, sarap, sep. We deciding? Oh, sarap. We have decision. Basta kayo nagsabot na may gidi. Nakapuliki man in English eh. Trompeta, Bernie. We decided nga mag-cool off sa mi. Magbulag sa mi, wala sa mi update. Kay lagi kami mismo duha naglibong na sad mi kung unsa man gyud. Kay feeling na mo sa among kadugay murag wala na spark. Mura bitag autopilot na bitaw may perminti kanang ihatod tapos isundo, ihatod, isundo, murag wala na excitement ang among relationship. I'm gonna live my life. I'm so sorry. Tinuod? Nag-cool off naman ni Kevin? Ayaw biya pagsabaan na oo. Pero sa may... Kadya lang, sorry kayo, but I'm not so familiar with the term cool off. Sa'y pasabot ni mo. When you say cool off, sa'y pasabot talaga nang nagbulag mo pero dili mo bulag? Ana ba na? Abot lang. Basta almost a week na mi. A week? Lubo? Almost 1 week na mi nga walay communication. I don't know kung giblock pa ko niya. Pero wala siya may nag-ingon nga bulag na kit mi. Basta nga na lang. Oh. Pero nakita pa manggaling na ako to sa the other day. Modeng wala ko nakita nga nag-uban mo. Lagi, in fairness to him, iya po ba giuli tong motor na anas balay. Oh, mo ba? So, unsa man ka lang murag padulong na ba ni sa walay klaro? Di sa ko kabalo. Ikaw, gimingaw ba ka sa iya? Maubita po na akong pangutana sa akong kaugalingon. I ask myself, gimingaw ba ko niya? Unya, unsay tubag si mong kaugalingon? Wala, sinra. No. Wala sa ko kabalo. I don't know. Well, medyo na-shock lang ko, ana. Pero, kung nga lamang galing, pwede ba ko manguyab ni mo? Kay, nadugay na day ka nakagusto ka na ako. Dugay na kayo eh. Kabalo ka, matag-post ni mo kuha ni mo nabantayan. Sige lang ko og like. Sige lang ko og heart sa imong mga post. Tara ni mo mga my day. Sige lang ko like. Labi na katong nakatupis ra ka. Grabe lagi. Di ay? Wow. Oh. I want to be honest with you. Actually, I'm dating someone. Right now, di ko gusto nga mamakak ni mo. Lasa ko gipanguyaban karon. Pero, kung muingon ka karon nga,
tagaan ko ni mong chance. Undangon ako diretso ng akong pagpanguyaban ni nga babae. Kay ikaw ang akong priority. Wala ko nag-expect, ani. Pero... Victor, sa tinadanay lang, sa pagdungog na ko nga, nagsulti ka na ko nga, nakagusto ka na ko. Murag ni paspas ang pitik sa akong kasing-kasing. Murag ni bati sa kong kaanyag. Uy, tanawa, nakaihi ko gamay. Sod sa man, will you give me a chance? Victor, I'm so sorry pero speechless ko. Speechless ka? Kung speechless ka, pila ka sa speechless. Speechless? Naday Abi na ko ay na. Kabalo ka. Kabalo ka bisag bugukon ka pero okay ra kay gwapa man. Pero Victor, wag ko magdahom ani. Kabalo ka, Kate. Just say yes. Wala ko mingon nga imo day kong sugton pero but just say yes nga tagaan ko nimo chance. Promise. I will do everything. Ingon lang kung oo. Katsud lang Victor, di ko gusto nga dali-dalion ko. Dili ko pwede makatubag diretso. Please, tagay kong enough time. Walay problema. Oh, Victor! Oh, Victor! Abi ko bag enough time. Tama na to. Sirto lang hilang ngayon kaya alas 11 naman di ay. So tagaan ko ni mo chance. Puslan man nga, call off siya may. Sige, taga chance. Kaya ipakita tanan. No. Trumpeta Bernie! Tungod kay tuloy-tuloy na ang among cool off sa akong long-time boyfriend nga si Kevin. Wala ko kasagang nga ang akong batchmate nga si Victor dugay day po na anay pagbati ka nako. Nag-dinner me, og sugod ato nga dinner. Nagpadayag siya siyang gibati. Then everyday na dayon, sige na siya og good morning, nag-eat na you. Where na you? Here na me. Tanan. Then natingala ko, Trumpeta Bernie nga murag gaatang naman ko sa mga messages ni Victor. Nabalik na sad tong mga panahon nga first time ko na in love. Gakiligon ko sa mga take care. Cause I care. Sa laktod na pagka-istorya, Trumpeta Burn, murag naganahan na sagko ni Victor. Kulang na lang magtuko na kog butik. Matag-adlaw na lang yung ka na ginahatag sa ako Siyempre, pakitang gilas ba ako? Kaya kitagaan lagi ko na mag-chance nga manguyab ni mo, di ba? Di ba na ko sa mo nga just say yes. Huwag mo nang mapakitang gilas ko sa mo. Pero di man kailangan dyan nga matag-adlaw. Ayaw pagbuot. Di man ikaw naggastuhan ni ako man. Akong gusto lang ipakita sa imo that you deserve someone
like me. A beautiful girl like you deserves someone nga tanang di yung ka pasakitan, malon yung ka kalang ibon yung ka Rayna. Merry Christmas. Ay, grabe naman ka, Victor, oy. Kabalo ka everyday na, big. Kabalo ka kung imo ning adlaw-adlawon bitaw nga nakaihatag sa ako na maanan na gyud ko ani. Matag adlaw na lang gyud ko magsige og atang sa imong regalo ani. I hate you. Narod di ka ganahan. Kaya kung dili ka ganahan, bawion ko na lang ng tanan. At dili mine. No. No, it isn't. Dili man pod sa ing ana, pero ang ako magud ba nga, I don't know. But Odsa, tell me. Diretso ako. I think I'm falling for you. Merry Christmas. Pag-sure ba? So ko yung ana man day. So, sa patong langay-langayan na ni. Victor, wala na ba ako naman tidaan? Knew it. Wow. Daan ko pa, gadunag yung kangawa na ka naman ka na ni Mahog Bulad. Sorry ka, Victor. Pero Victor, wala ba may proper closure ni Kevin? Kabalo ba ka nga ang last namang istorya? Call off na ba mi, pero wala ba may sakto kung nagbulag ba may wa? Tabi ko kabla. Shh. Ay nalagay istorya niya. Ayaw nagstorya. Gipansak na kong kumagko si mong baba. Wala ko labod. Sa ngalan nga nisugot siya nga nag-cool off mo. Sa ngalan nga niingon siya nga cool off na sa mo. Meaning to say, para na ko gibulagan na gyapon kaniya. Pero call off pa nagsapot. Nagsapot man mi nga, kuan. Bulag lang, pero... Bulag lang, pero almost a month na. Wa lang kakabalo, pero siya dito, gadate-date na sasalain. Gatilaw-tilaw na sasalain. Apan! Kanang cool up, wala na. Sa nakadakong bakak na. Pero tell me, di ba giganahan ng mga sako? Just a while ago, you told me that you're falling for me. Am I right? Or am I left? Tama ka, Victor. Oh, kung ka naman eh. Without further ado, let me grab my toolbox. Sinong gusto? Kani? Uy, harsh na kayo ng... O, di atong hinay-hinay. Til-tilon lang sa nato. Maginahinay lang sa ta, sa tigib lang sa ta. Ay! Okay, Victor. Okay. Ito lang ginahinay pa man ako nung magagayagyan. Wala pa man. Hinahinay lang na pili ka. Dili timurag. Kayong gagasami ka rin. Okay, Victor. Uy, kadya lang. Gabi ito na tunig martilyo gamay kay murag. Grabe naman eh. Uy, Victor. Victor. Kadya lang. Kadya lang. Kuts ka na ito gamay. Ka na. Ay, Victor. Victor. You're totally different. Gignan na taga mga change me. Change me. Lahi ako. Victor. Nilapat pa sa nato gamay. Victor.
hiwi kayo ang gutter. Kailangan na nga tuloy-tuliro. Okay. Victor! Uy, naunsa man na si Victor, uy. Pero gusto pa magimudugang na nakalima na. Sakit na ba kaya kong tuhod? Kachat lang. Kami ka lang si Victor. Ay, kasi ko na sa... Victor! Oh! Ay lang. Kevin? Ay lang. Kevin? Ay lang. Kevin? Ay lang. Kevin? Oh, saan ka? Bura magag nakakita o kan. Ghost Project. What? Nga nung naakadiri. Ha? Saan mo nga pangutanoy? Wa ba ka nalipay? Nalipay man. Inganan dagway sa malipay? O saan malipay, be? Yay! Nalipay ko, nga naa ka. Yay! Nga nung to, nakadiri. Ganun karoon pa ka nagparamdam balik. Nabisi lang. Musta ka? Labi ha? Labi sa di mong paugat ba? Sige ka nagparamdam na ako ba? Ingon man ka nga, cool of ta. Cool of ta, pero wag ka gimingon ako. Kaya ikaw, gimingaw biyak ko nimo. Ganun karoon pa man sa nagparamdam? Nagpa-approve kog loan. Lisod kay mangita og mga co-maker. Pero nagpa-approve kog loan kay nag-loan ko og dako para sa atong kasal. Kasal? Oo. Na-realize na ako nga tama ka. Sa kadugay na natong sig-uban, mag-uyab, huwag ko nakaunahon na ana. So, munang barag i-surprise lang ta ka. Nag-loan ko. Na-approve na akong loan. Ug ready na ko nga pakaslan ka. Pero, unsay pero? sigurado ka na nga pag-aslang ko nimo nga napagyapog kay pagbati na ako. Uy! Siyempre. Kay nga no, ikaw di ay wala nakipagbati na ko. Grabe akong kakurat kay nibalik si Kevin. Dugay wala nagparamdam kay nagkipag-cool off. Ang naitabo, nag-loan di ay siya. Sa asa man eh, sa OIC. Nag-loan di siya para pakaslan ko niya. Kay iyang nabati nga ako gidaw iyang forever o panahon na giday nga iya kong pakaslan. Pero ang problema ani Trumpeta Bernie, I want to be honest. I want to tell you the truth, nothing but the truth, so help me God. Lahi akong pagbati karon kay ang akong pagbati mas nalipay ko ug mas na-excite na ko ni Victor. Ug wala na kang Kevin.
Pero sama ni Ron nga, nag-andam man daw siya. Nag-loan siya para pagpakasal na ko. But ang problema nga kung gibati, I'm not sure anymore if magpakasal pa ba ko. Please sulti ko unsay kung angayng buhaton. Mo nang giingon bitaw nga kung kami naminaw nga nagtanaw sa sitwasyon, dali ra kay maingon ayo nga na uy kay labi gyud kasi ko ni ke. Dali ra kita mo advice kanang kung kami ga paminaw nga wala mi nakabalo sa imong gibati. Automatic gyud mo judge nga ayo pagana oy dugi na ba mo ni Kevin tapos kuan ba nag-loan ba gid siya para lang gid sa inyong kasal. Ayo gid ana oy kailangan na. Dali ra kita makasulti ana. Pero at the end of the day, dili man kami ang makipagminyo ni Kevin, ikaw man. So mo nang ang pangutan na gidada, ikaw gapoy balikan na mo ba? Unsa man ang makapalipay nimo? Kay ikaw ra bay makipagminyo, di ra ba kami? Kung kami imbitaron nimo, mukaon lang sad mi. Tapos pagamot og galagala, musibat din mi. Ana ra mong function dire. Kaning mga friends, igo lang mo appeal sa kasal, makikaon. Pero sahay, di pag yun mo appeal sa galagala. Pero ang pangutan na karon, happy ba ka? Mao ba yun na ang ipili sa mga ugalingon kay ikaw baya ang makiguban. So akong pasabot anak Kate, if you're not happy anymore, just clap your hands. Di ba na may kanta na? If you're not happy anymore, just clap your hands. If you're not happy anymore, sayop na hala, bugok nga DJ. So, mora to ay. So, Kate, the truth will set you free. Kung unsay makapalipay nimo, mo na'y sakto buhaton. Ha? Mo na siyang saktong buhaton. Bahalag masakitan si Kevin, at least di pa mo minyo. Kaya kung minyo ko, na delikado, pwede ka kasuhan. Diba? Kaya nangabit ka. So, mintas wa palang ka ni sulod anang panagminyo, be honest with yourself. Kaysa mo sulod ka sa kaminyoon nga, sa sugod pa lang, medyo na kay doubt sa imong pagbati na dili na mahimong successful. So, be honest. Medyo bulabog man na mga consequences sa imong buhaton, but at the end of the day, hapon na.